Kusog nga hangin ug patak-patak nga pag-uwan ang nasinati sa ubang parte sa Eastern Visayas nunod sa bagyong Egay. Anang report ni Chelo Valiena. Kini ang kahimtang sa Northern Samar kagahapon sa buntag. Matod sa uploader nga si Renz Adlawan, nasinati ang kusog nga hangin ug pag-uwan. Ang Northern Samar apil na ang Eastern Samar, ug Biliran ubos sa tropical cyclone wind signal nunod sa bagyong Egay. Dagko nga bawd na sinati usab sa Borongan City. Tungod sa dagkong bawd nga nasinati gihapon karong adlaw, temporaryong gisuspenso sa Coast Guard Station Eastern Visayas ang paglawig sa tanang mga sakayang pandagat. Mipagawas usab og susamang direktiba ang mayor sa Motyong Samar. Base sa mando ni Motyong Mayor Renato Cabael, gidid-an una sa paglawig ang tanang fishing vessels. Gisuspenso usab ang mga klase og trabaho sa Municipality of Daran, Hinabangan og City of Catbalogan sa probinsya sa Samar subay sa executive orders nga gipagawas sa mga mayor sa nahisgutang lugar. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.